Good morning. Meron dire sa sakyanan. Ako mga uban chilis 14 taon, daghang kayo. Akong kuan original uban chilis. Ini uban fake ra ni. Mga kuan ra ni mga sana. Lugsot ra ba? Tatay mga kuan mga banggiitang kauban. Mga bakas eh. Mga bakas eh. Itong uyuan ron na himong drive dito. So padong meron sa Hope Park. So puros ni nakadistokil ako mga kauban. Si Leo Reo di ba magka-Amerikana kay dako mo di kaigo ang Amerikana. Na alas 8:30 na. Itaas ko ba? Ilasa Taas ko bisa ka. pero katubang may design ba nasulot na nimo to sunod siya. Kato na i-design. Karon kay hangin man kayo. Malit na mig-abot ani kay alas 8:30 na anya alas 9 ang sugod. Wala siguro ka na aanal mi guys. Una hilig ito. Si Chico may lang ngayon. Hindi. Chico magmaksik. Sige magunik pamulbos ning akong kuan, akong manghod. Sige balik sa. Sige pamulbos. Ako gani pinakadugay na sa iyo kay kunuman. Sige balik si. Sa iyo kay kunuman.